Sana all. Wala ka vlog. Do you want to know? Skido. Di na kukuha ng helmet kaya maulaw ko. So karon di ay abot na mi diri sa kamuy mo eh. Kani laging sikat ni si Sakay. Kuyog-kuyog na po niya kasi invitasyon ba. Naigaw opening. Ako rin tinod assistant ane. Naigaw opening og stomil. Assistant truck. Opening og milk tea shop diri sa Maria Dapet niya gi-invite me. Wandra ko assistant. Yon karon kay si Sakivira man oy kanang gi-invite na imbitado. Ako driver ako niya. Apa man ning makaana ta og kanang invitasyon ana. Pena. Ano ma'am? Ako nito daw kung pin maulaw. So ni pag-flip sa camera. Bali mo ni ana mo ni unto aw. Kaya naman ang camera diri aw. Karon gatipok na sila ron oh. Sayok ay sila murag mga manok kung mo pagmata. Gatipok. Hani na pinagin sila natulog. Ato taron dito sa kwan. Ato taron dito. Hani na mo natulog? Mo lagi akong gingon lagi. Nga mura akong driver ah. Dayon dire. Gusto kay hangin? Matig pa pag kay karon. Gusto magulo malaw na magkuyo ba. Mudeng dugay kay gamit. Lumiya kay sa kape. Asa pista der. Lumiya kay sa kape oh. Mo ni tulugal sa kape dire. Bracelet. Lami kayo upuan. Mula magipangandama. Sig, yo mo, plako sa moy. Lakaw na moy. Bawo kay kag kuan. Sablag ka Max. Gablag ni siya. Mate maulo man ta mo tandi-tandi atong naong aning tandi-tandi. Pagbanang sa alampan. Gikuan man gawad na imbitasyon sa Sakay ba don. Gikuyog ko niya kay kanang himo driver ba. Oy, matay sikuan. Itong sa dayon bitaw mo yan. Wala. Dayon na nakakita tayo. Dapo apagigig antipara. Sampo ka kayo. Sumo ko. Uso pa na. Asa sa Nya. Assistant. Para bisa. Kana ra baso mo. Mama sila punta ma'am. Assistant magagawa asa ka mapunta ma'am? Dali mo. Okay ra ayo ra dili like ako padal kay actor mga karon. Asa ka punta ma'am? Magagawa ta dili. Pagdali. Oo, ilay naman. Siyempre na kay Tagalawid og mga sanina nako. Uy, ano kun mo nila kung mura man og ang boy. Mga sanina nako, guys, is you know na. Mga sanina. Dira mamumay na ng pambabae. Mga actor ba? Dira may na pambabae. Dali aton. May visit na. Oh, duha ra ka mo. Duha na. Usap tayo. Kaibigan, usap tayo. Pura, tigaan bang gusto na? Oh. So, mga pa. So one day nga sing is inyong idol nga si Puka. Inyong idol nga si Puka. Uban-uban mong kay mo. Assistant ko no sinramo man bitaw na manggoy event nga. Kana bitaw. Invited me ba with her. So, unang kuyog meron.
Memor na ni. Sa pangasay. Memor ni sa asay yung idol. Kaning kape ni Moy Moy, lami kayo. Siya akong gipabit-bit mga ganap na vlogger ako. Kita. Tarong magdala na akong sanina pa sa kay sigon ko. Yes, master. Sig tarong na isig ko. Ay sige ko na mga baho-baho ha kay mga gadlas nya nang pangatlan ta. Tarong ha. Narasya guys. Dili man guni bagay. Di bigini may sisaki dado ng mga sulop-sulop. May lang yung mga highway, mga mall, mga tiyangge. Oh, banteg makatlan ako sa nina ha. Na. Hoy, ako ray dala na. Oh my God, sana tubig. Oh, tubig. Nadaot naman ako. Ako naman nakadala ng tubig. Dangag lang ne. Ako ra lagi. Kidool naman. Tabok para bagsap. Ha? Basa dyan na imong medyas ra. Tinawag. Kaanti man na. Jesus ko ginugmahayang wara bagid gab. Sige! Ibutang! Di ka maluoy! Dawata. Kana. Kamata abik doang. Bakbita ko tangka. Kana dawata. Unsa? Oh, unsa man? Ano kabalo kung anong kakuya Stephen Dili pareha? Kay Ako, lukos mo makita nung adlaw, manang itulong ko, sila kita mag-adlaw, manang puto talagyapon. mo di ay. Muni ako kay di man adlaw logos makakita ra nako teng. Hasta mga katawo. Ay, kamatay. Siyempre. Paliton man gud namon igamon og kuan, prisbihan. Ay wag do. Challenge kay nga pisbihan nga na Kanang digid mo sabod og kakahoy. Ga practice og paliko-liko mo no, gursa nang mulikay ng kahoy. Tubig. Tinawa ka ay ani. Ani squirt kay dili kay kunan ni Tubig. Anong ginabas pa? Magukas ra ko yat kay maasin-asin ako sa nina. Nagiyaw-yaw si Saki nimo. So, ayun, parang vlog ko to at magtagalog na talaga ako kasi parang vlog ko na din naman to Heroes never fail. Silong! So, ayun guys, nandito kami sa mga kasulupan. At bakit naman kami nandito? Bakit naman kaya kami naisipan ng aming dito kami gumawa ang sulop-sulop dito? Papo ko dito sa cellphone ni idol natin si Puka nga. Mukhang ang sarap sigurong mag dito palagi. Tumambay. Sabay tayo. Oh, saan ba patungo to may? Sa Prisbihan na may? Wow. Saan mahari man gulo? Hani nane. Kapahasay sa akin idol lang yung idol. Fine na ni. Why you always on the mood? Na. Gadala siya og limaan, bugat kaayo. Gidala akong t-shirt. Na. Why you always on the mood? Maliit na bagay. Malaking bagay. Kayang naisip. This is how they make their lines. O, diba? Practice na sila tubag-tubag. Hey guys, so awan cellphone ay malditong squared na ako ang picture. Ang picture. Tada! O, diba ang gigamit picture? See? Hi!
Pero kani John cellphone is squardo guys. Ato ag yung picture-picturean. Hikay! Galit sa mga kuno to sila, dam kuan. Pagsaro nga mo siguro Para makakana. na ampay na mga Ibig sabihin ng litson mo na ampay sa anang mga grupo ha kay para litson ta sunod. Insert on squared ba? Bisag birthday niyo ato. Di mama good ay birthday mo ko sila pero ayak. Sluhan ng Mas diba sabon? ipapanyita na ako anang